Sa unang pagbasa, ang buutan nga sulugoon sa Dios nga mao si Job, niabot gyud sa punto nga nakapangutana siya sa nahitabo niya. Pero miangkon pod siya nga ang Ginoo labaw gyud kaayo og mga pamaagi nga dili gyud matugkad sa tao. Muna bisag naa na niya ang tanang kasakit, si Job wa gyud manganti or wa mawad-i sa pagtahod sa Ginoo sa iyang kabubuton. Aning panahona si Job wa gikuhaan sa yawa sa iyang mga anak, gipatay ang iyang mga anak, iyang mga kahayupan, ang iyang mga sulugoon gipangbatay. Nag-inusara na lang siya gikan sa pagkadato kayo, nag-inusara, napuno pagyud sa nuka ang iyang lawas nga gisalikway na siya mismo sa iyang asawa. Apan didto gid siya ni sentros Ginoo, giangkon gid niya nga wa siya'y nabuhat nga sala sa Ginoo, pero di na lang sad siya mo question nganong gitugot sa Ginoo ang maong kasakit. Sa atong ebanghelyo niingon si Kristo mao ang anak sa Ginoo nga nagpakatao. Paghahimo na niyang tao, ang iyang gipuy-an nga kinabuhi, matud pa niya, maayo pa ang mga langgam kay naay mga salag, ang milo naay iyang kataguan. Pero ang anak sa tao way kapahulayan. Sa may pasabot ani mga igsoon nga ang kinabuhi di ay nga maayong puy-an dinhis kalibutan aron makaabot gid tas kalipay didto sa langit, kana gid ay pagpuyo og kinabuhi nga ubos gyud kaayo, ubos pag kinabuhi sa mga langgam og sa mga kahayupan. Ug unsa man ang kinabuhi kana bang dili ta mo claim nga dunay security sa atong kinabuhi dinhis kalibutan. Wa tay single attachment. Ang ato ra gyung sentro ang pagsunod sa Ginoo. Mauna ang gibati sa mga martyrs sama nila ni San Lorenzo Ruiz o mga kauban. Wa na mawili si San Lorenzo sa iyang anak, sa iyang asawa, sa iyang future, kay bata pa biya ni siya, 40 pa biya iyang edad, 42 inana. Ang iyang gitan-aw unsa may kabubuton sa Ginoo aning taknaa karon, unsa may gamitan ako aning akong lawas niining taknaa karon. So sunod lang bisag asa dadon sa Ginoo. Muna ingon ang Ginoo diri, kanang mosunod nako nga mulubong pas iyang amahan nga namatay, dili angay nako. Kanang mosunod nako nga magsigig lingi-lingi, kanang mutan-aw pa sa iyang mga pamilya, di gyapon na angay nako. Kanang inigingos Ginoo sunod-sunod gyud ayon. Nang litan asawa ka nya imong bana nagbisyo, or bana ka imong asawa nagbisyo, moingon dayon ka, ingon man ang Ginoo nga pasayloon, pero ako sa ning pasayloon mag-anad sad ni siya. Ay nigingon nimo mag-anad ni siya, mura kag nilingi ba. Inigingong pasaylo agi dayon. Inigingos Ginoo pasaylo ag kapito, wa na daghang pangutanang abusaran ko ani, magunsa na lang niya ako. Sige gidayon. Inigingon higugma imong kaaway, wa na daghang tanaw-tanaw nga patyo niya ko, mamatay niya ko ani, higugma agi dayon. Nya unsa man inyo nang buhaton, salamat kaayo. Pananglitan ron moingon ang Ginoo, palit mog slat, palit gidayon. Inigingos Ginoo nga mauning kantidara, mao gidayoy palita. Ay ingka unya ikaugma unsay akong kanon og ipalit ko ni, kun maunay inspirasyon sa Ginoo nimo, buhata gidayon. Una nga dako-dako patag pangitaonon nga slat karon, pero di ta mabalaka kay ngano man naagyod ang inspirasyon sa Ginoo. So gamay lang update
ang atong slot nga nahalin sa DOPS as of yesterday, niabot na ang atong halin og 6,238 slots. Ang atong kuwang 48,762 slots. Murag layo pa ni tan-awon, pero di lang ta mabalaka kay na may daghang gidasig sa Ginoo. Sa ato sang Mother Mary's Transforming Love para ni sa pista unya sa atong segunda patron, ang Birhen sa Santos nga Rosario, karong October 29, special slot ni siya. Ang atong halin niabot na sa 187, 4,813 ang kuwang. Hangtod ni sa last week sa October ang atong target ni ini. Lipay kay ta nga ni ay namalit. So ato silang pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kay Ginoo. Unya kamong tanang namalit dili man tingali mo maayong isulti kay naa mo sa moingon nga basi kuno di malangit. Ako siguro gyud ko kamong tanan nga mo palit nga kinasing-kasing gyud ninyong paghatag ani malangit gyud mo. Ngano man muramog ni sunod ni Kristo nga wa nay kawili. Kawili anang 1,000, kawili anang 10,000, kawili anang 500. Kanabitang dihay kausa nga inspiring kay nipalit nako kay driver siya og kanini ang tricycle nya mitonol siya nako para ning Mama Mary Father nako nya tricycle driver man ka gabutang taon siya bag diring gamay napakay kwarta diha ingon din siya usa na ka simana na akong hipos-hipos pader sa akong kita nya ako lang sang giminusan og gamay nya ako nang ihatag Ginoo lay mag-igo sunod pader kay naa man gigrasya. Ako paglakaw na niya murag tan-aw nako mas lig-on pa siya pagtuo usahay kay nako kay ako mabalaka man ko gamay rang kolekta makaingon ko iyay unsa kay isweldo anis mga staff nako dinhi unsa kay ipalit paron ani sa amo dinhi mga kinahanglanon. Pero siya ingon siya na may Ginoo pader niya pagpangutanan nako nganong kuan man kay kanako nganong imo man jud ko gikukod-gukod siya walang ta magkita pader pero dito bi ako si PDRC di siya gikan nya nilaya na ba nya paglaya na niya mautong mura siya na transform na kuno siya nya iyang gihalad ang kadtong tuwa pasalamat sa Ginoo naku salamat day kaayo kay kita man ditong kuana sa idol kay tika dito pader kana bang ingon ana di ko ka imagine how God transforms hearts nya wa nay kawili maabot ra gyud na natong tanan ug ang Ginoo mao ra gyud makahatag ni ana mao na desisyon kita nga mosunod sa Ginoo wa nay kabalaka kay ang tanan sad matud pas unang pagbasa hinimo ra sad tanan sa Ginoo ug ang Ginoo nahigugma kaayo kanato labi na gyud kita mosunod kaniya.